What's up, people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan na. Batog ka ba? Wow! Wow! Good day, people. Ay, sabro pula kong lips karon na. Remember mo atong nako'y gibisitahan nga resort? Tapos ang naitabo. Medyo nag-close sila kay ilang i-renovate. Aba, gi-invite ko nila para silang blessing kay daghan na kayo ang mga bag ko diri. Ilang teaser lang, tanaw ang background. No? Oh yeah, baby. Hi, ma'am. Hello. Suniko. Nako, itorta nila diri karon. Wow, ano na sila yun. So, technically, sa 24 pag ang opening, di ba, boss? Yes. Thank you. Overnight. And muni, ang nailay mga dormitory type, na sila yung kanang burag, nakasabalay, nakasapad. Wow, perfect! The last time, oh my God! Bagay for garden wedding. Oh! Tantanan! Tapos diri dayon ng ilang reception. Oh, ha? Pwede sila diri. Tapos makita ni Mang nila kay nga sa hi! Morning! Morning! Ah! Oh, shoot! Ah, kalamig! Bangko dito do. Boda. Perfect. Of course. Underground. Underground CR. Unfinished but not. Kanindot. Social. Social. Guwapo kayo. The last time, murag wala pa man eh, no? Dayon, pwede pa rin dito. Sa lasa rin dito. Mali sa mga babae, pero wala pa maman. So, unsa style ani nga pag-landscape mong idea ni? Unsa imong gi-apply ani? Kabalo ko nga expert na ka sa mga ngani. Ari man kanang mga naman, progressive design. Ang importante nga mo gusto sa owner. Okay. Then at the same time, ubanan nato ang contour. And then maintain the nature nga kuan. Correct. Sa existing diha. Nakalamig diri okay kung uno-uno nimo karon happy na magudto pero landong siya tungod sa mga coconut trees. So yan ang konsepto, medyo na shades. Oh yeah. Gi-protektahan na mo ang mga existing nga mga trees and mo ni siya ang kuan kanang ang concept nato diri is ang unique ang ato ang landscaping. Naguban sa contour and at the same time dili siya man-made ang dating. Oh. Na-maintain nato ang iyang originality sa ato ang landscape. Muna yung nakalami. So wala pa gini. So pila pa gini taka-percent ani? Wala pa. Kuan pa ni siya as of now. Completion. Pero pa ni siya kibali. Murag di wala. So wala pa takatunga gini? Wala tayong mga finishing touches pa. Nga pa ta sa pag-develop sa iyang contour kung saan lang kuan. Contour. Pero we are not fan of planting mga flowers or something. Wala may ana. Ang amo, grass. Okay. Carabao grass. Carabao grass, okay. With combination sa rocks, nga big rocks. Oh, tanaw ra gud nga view imong tanaw, no? Oh. A resort nga natunga sa mga kalubihan. E na kay privacy, guwapo ang hangin, madunggan nimo ang tingog sa dagat, perfect. Perfect for honeymoon sa ni? Oh, katong mga honeymoon nga cave dito. Completos Ricardos to siya. Ayay. Haha, nice.
Ninduta diri oy. So mag-open sila karong 24.